Gipakita sa environmental group nga Interfacing Development Interventions for Sustainability kon Idis ang nahipos nila nga mga basura gikan sa Blok Creek sa Koronadal City. Sumala sa grupo, ang ilahang nahipos nga basura nagpasabot sa hagit sa kadaghanan ug ang datos nga nakuha sa Idis pinaagi sa waste assessment and brand audit magsilbing basihan sa paghimo og pulisiya sa paggamit og single-use plastics. Gawa sa mga sachets, nakakuha sab sila og plastic bottled water waste, cups, dairy products, sachets ug tobacco-related waste. Kauban sa Idis sa Gihimong assessment ang Sentro Koronadal. 38 ka mga partisipante ang nagkumbate sa pagkolektag basura sa baybayon sa PUROK, KATUMBAL, Barangay La Paz, CARMEN, Davao del Norte atul sa pagtapos sa International Earth Day celebration. Apil sa nangolekta og basura ang taga DENR-CENRO PANABO, MENRO, CARMEN, barangay officials ug mga volunteers. Sa 300 metros shoreline, miabot sa 84 kilos sa assorted nga basura ang nakolekta na nagtumong sa pag-promote sa solid waste management awareness o pagpalig-on sa environmental stewardship. Isegregate sab ang mga nakolektang basura isip kabahin sa documentation. Tang Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!